Gikalipay sa mga kapusong Opulanons ang pagbisita sa Kapusong Barangayan on Wheels sa Barangay Igpit sa Opol, Misamis Oriental. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Hilabihan ang kalipay sa sobra usa ka gatos nga mga kapusong Opulanons atol sa pagbisita sa Kapuso Barangayan on Wheels sa Barangay Igpit, Opol, Misamis Oriental. Dala ang sayong pinaskuhan nga personal nga giandam sa atong mga kapuso sa GMA Cagayan de Oro Station. Si Nanay Ordaneta, dako ang pasalamat sa iyahang nadawat nga food pack gikan sa GMA Regional TV. Ilabi pa nga usa siya sa mga labing apektado sa baha sa ilang lugar ning bag-ulang. Magpasalamat sad ko sa inyo nga inyo may gitagaan anang among ayuda karon. Gikalipay sab ni Elvira Baculio ang nadawat nga regalo tungod akong tabang kini. Ilabi pa nga limitado lamang ang ilahang kita karong aduna pay pandemya. Lisod ba ang trabaho karon ang uban wala trabaho. Nya kami pod lisod pod mangitag trabaho kay idara nami. Tumong sa Kapuso Barangayan on Wheels nga makahatod og hinabang og kalipay sa atong mga kapuso ilabi pa nga nagsagubang pakita sa pandemya. Dako kayo mong kalipay nga makita nga malipayon pod ang mga katawhan nga nakadawat sa inyong gihatag. Thank you kaayo. Stricto sab ang pagpatuman sa health protocols ug na-disinfect ang lugar bag-o o paghuman sa maong programa. Kauban si Roland Cañas sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.